Mga adlaw mga kids! Ako si Teacher Mimi. Welcome back sa CF Jansan Dudus Class Online. Sa karong episode, atong tun-an ang pulong sa Ginoo. Nahibaw ko nga. Excited ka? Unsa na pagkaha ang katugtong sa atong episode karon? Unsa ang butang na ato ang balikan sa unang panahon o tun-an nato kini sa maayong tulunan. Bata, magtuon kita memory verse. Alawiton o Bible lesson nga makita sa Esther chapter 3 verse 15b hangtod sa chapter 4 verse 17. Ug dunay mga pangutana si teacher nga ipabalon kanimo ug tubagon nimo pagkahuman sa Bible lesson. Ang unang pangutana, unsay gibuhat ni Mordecai sa dihang nahibawan niya ang bagong sugo sa hari? Ang ikaduhang pangutana nga pabalo ni teacher, unsay gibuhat ni Esther aron mahibaw-an ang sitwasyon o mahitabo kang Mordecai. Ug ang ikatulo nga pangutana, unsay buhaton nimo kung ikaw adunay problema o kalisod sa kinabuhi? Bata, magpadayon kita pinaagi sa pag-ampo. Makipag-istorya kita sa Ginoo, bata. Ato siyang dayigon, pasalamatan. Ato siyang i-appreciate. Ug isulti nato kaniya kung unsang ato ang mga gibati, mga concerns nato, mga assignments ba, problema, o mga kalisod sa imong kinabuhi, isulti sa Ginoo. Doon na ka ba'y sakit? Bugat ba imong ulo tungod sa sipon ug ubo? Isulti nato kana sa Ginoo ug saligi siya nga siya magatubag sa mga pag-ampo. I-fold ang imong kamot ug ipiyong ang mata. Ginoong Dios, salamat karon nga adlaw nga ikaw nagkikuyog kanamo. Salamat sa mga teachers nga naghatag sa ilang panahon aron matudloan ang mga bata karon. Salamat sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi nagauban ikaw matag adlaw. Nagaambo ako sa bata nga dunay ginabati nga sakit karon, ikaw mag-aayo kaniya, tagay siya kumpletong kaayuhan ug kusog sa kalawasan. Tabangi siya sa iyang pagtuon nga makalahutay siya hangtod mahuman ang school year. Salamat sa imong pag-uban kanamo karon. In Jesus' name, Amen. Isaiah 45, verse 5. Mga bata, karong adlaw ang inyo makakuyog sa inyong Bible story time si Teacher Mai. Tumiaging Sabado, atong ibiyaan ang mga Hudeyo na kung asa naa sila'y gamay kaguol. Tama? Unsa kaya ilahang kagulan? Naisa ka sulat nagipakanaog ang hari. Ang naa dito sa sulat na ang tanang mga Hudeyo sa ika-13 ka adlaw, sa ika-12 nga bulan, tanan sila pamatyon. Kaguol na ang tumang kaguol kanila. Samtang si Haman o ang hari dito sa palasyo nagkalingaw sila o inom. Tungod sa panghitabo mga bata, napamatyon dahil silang tanan. Unsay gihimo ni Mordecai, iyang gigulsi ang iyang sanina. Unya pagkahuman, ibutangan nagdihaog abo ang iyahang ulo. Ingana po ang gihimo sa ubang mga Hudeyo.
ginagsulo po sila og kanang sako, nagligid-ligid dito sa abo. Pagpa matuod na naagyod sila sa tumang kaguol. O si Mordecai, mga bata, may lakaw siya, may dagan siya, padulong dito sa palasyo. Dito sa ganghaan o sa tubangan sa palasyo, porte gayon niyang hilak. Tapos giignan si Haring Reyna. Si Reyna Esther, giignan siya na, uy, Reyna, abi ni mo, si Mordecai naghilak, naa siya dito sa ganghaan. Grabe, nagtsabaw yun siya. O yun sa kaya hinungdan. O niya, nagkabulingit pa yun siya. Kaya naiabo ang iyahang ulo. Gibutangan niya. O niya, ang iyang sanina. Gisi pag yun. Sako. Siya na, ingon dayon si Esther. Agtua daw dito. Pakisayri kung unsa ang nahitabo. Tagaay siya o kanang salina. Pailisi siya. Ya, gini, agto tinuod ang iyahang katabang. Pero si Mordecai, mga bata, nagdumili siya. Dili ko mag-ilis. Kaya nagdumili man siya pag-ilis. Unya, nagsigi ng yapon siya hilak. Karon iyang gisugo ang iyahang sulugoon na usa katong sinaligan na gayud sa hari. Isa kayuno ko, mao si Hatak. Giagtuan ni Hatak. Ingon siya na, Mordecai, unsa ba gayon ang imuhang problema? Dako gyud kaayo ang imuhang problema. So, ingon si Mordecai sa iyaha, na ako'y problema. Nagkinahanglan ni sa tabang sa Ginoo karon. Bata, dako kay ilang problema. Dili ba pagkapatsyon silang tanan sa ika-13 ka adlaw, sa ika-12 nga bulan, o tinuod man, mga bata. May balik siya dito kay Esther. Giingnan niya si Esther na naa siya dako kaay nga problema. O kato nga problema, dili basta-basta. Oy, tapos ingon dayon si Esther sa iyaha, unsa gyud day ang iyahang problema. Ang problema niya mao ang tan-aw nato atong pagabasahon ang problema karon kung unsa ang iyahang gina problemahan gayud pag maayo. Basahon nato ang Esther chapter 4 hangtod chapter 4, verses 6 and 7. Ingon pa siya dito, giagto ni Hatak si Mordecai dito sa hawanan sa syudad at bang sa ganghaan sa palasyo. 7. O gisigunlan siya ni Mordecai sa tanan, lakip sa kwata nga gisaad ni Haman nga iyang gihatag sa hari agig bayad sa pagpatay sa tanang Hudiyo o maude. Mauna ang iyahang problema. Pagkaibalo ni Esther, kay gipabasa man gayon ang suwat sa iyaha, nagihatag ni Mordecai kaniya, hasta si Esther na, unsa, nabuol pod, bata. Tingali, ikaw, naapod kay, di ka gulan karon sama ni Esther. Tingali, naguol ka kay ang imuhang ginikanan, ang imong papa ug mama, isa sa mga naanod sa katong ni abot na bagyo. Di ba gusto kahayo ang kanang tubig dito sa North Cotabato? O nya, naidaghan kaayong naanod na mga tao o isa dito ang imuhang mga ginikanan. Karon asa man ka padulong, kinsa pa'y mag-atiman sa imuha, mao na ang imong ginakabalakan. Pero ingon ang pulong sa Ginoo sa Jeremiah chapter 33 verse 3. Atong basahon kung unsa iyahang sulti. Ingon pa siya sa Jeremiah 33 verse 3, Sangpita ako og tubagon ko gayud ikaw, ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katingalahan, mga butang na wala mo masayri. Mao na ang
Sulti sa Jeremiah, sangpita siya kay andam ang Ginoo, namutubag kanimo sa tanan nimong mga kagulanan, mga problema nimo. Sama ni kinsa ni Esther. Palangga kayo siya sa Ginoo, mga bata. Gusto sa Ginoo natabangan si Esther sa tanan niyang mga kagulanan. Kay nganuman nahigugma ang Ginoo sa iyaha. Dili lang kay sa imuha, hasta kay Esther. Unsa ang gisulti sa Esther chapter 4 verse 11, basaw na ako. Kay nag-uul naman yun siya maayo, ingon siya na, ang tanang mga alagad sa hari o ang katawhan sa mga lalawigan nga ubos sa iyang pagmando na sayon nga kun may tao nga muatubang sa hari nga wala gipatawag, patyon ang maong tao gawas ni adtong pahikapon sa hari sa bulawang sitro ug ako wala gayud ipatawag sa hari sulod na karon sa 30 ka adlaw o isa na ka bulan. Mauna karon ang ginakagulan ni Esther, mga bata. Walay tawag na gikan sa hari. O kung walay tawag, wala siya gipatawag sa hari o wala ginatunol sa hari ang bulawang sitro sa iyaha, dili siya pwede mo ato dito. Kaya nga naman, mamiligro ang iyahang kinabuhi. Munang iyahang ginakulbaan. Gikulbaan siya pag maayo, mga bata. Apan si Mordecai bata, ingon siya na wala siya angay kabalakan. Kay kanang timailhan ba? Na kung nagpuyo na siya dito sa palasyo, wala na siya, malikay na siya sa problema na ginaatubang namo karon. Kanang timailhan ba? Na kung nagpuyo na siya dito sa palasyo, wala na siya, malikay na siya sa problema na ginaatubang namo karon. Dili siya makalikay ni ana. Kinahanglan mangita siya og pamaagi na kung asa makaduol siya sa hari og tinuod man gisulti kana ni Mordecai kay hatak para isulti dito kay Esther kay nasayod si Mordecai og iyaha gayong gibarugan og gi-claim yun niya, giangkon yun niya ang saad sa Ginoo kanila. Unsay iyahang saad kanila na paggagamiton niya ang mga Hudeyo, paggamiton niya para ang manluluwas sa kalibutan mahimugso. Maunang iyahang barugan, wala siya mahadlok na musulti kay Esther na paduol dito sa hari, pangita o pamaagi para ang imuhang kaliwat or ang mga Hudeyo dili mamatay. Bata, dili lang sila ang gisaaran sa Ginoo na tagaan og manluluwas. Ikaw ug ako gitaga. Apilta ni ana na saad sa Ginoo. Wala ba ka kaibalong bata na samtang ikaw makasala pa, gipakita na daan sa Ginoo ang iyang dakong gugma kanimo o kanako. Pagabasahon nako kung unsa ang gisulti sa Romans chapter 5. Basahon nako sa Romans chapter 5. Ingon pa siya dinhi. Apang gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Unsay gipakamatyan ni Kristo para kanimo o kanako ang imoha o ako ang sala. Kay ang imo ang sala na nahimo sa manang mangaway, mamintik o mga bata na sama nimo, sala na siya. O ang silot sa sala o ang bayad sa sala, dili nimo makakuyog ang Ginoo hangtod
sa hangtod ug ang solusyon sa sala na imong gihimo or kanang ang solusyon sa sala ng imong nahimo o akong nahimo mao si Hesus Kristo na ang perpektong anak sa Ginoo. Ang si Hesus Kristo mao na siya ang kanang naghatag o kanang dugo niya para sa imuha o para kanako haron ikaw ug ako maluwas sa atuang mga sala. Ingon pa siya sa Revelation 1:5b. Ug tungod sa gihimo sa Dios, mga bata, ang dako niyang gugma kanimo ug kanako iyang gipakita ug iya gayong gituman ang iyang gisaad kanimo ug kanako usab sama sa gihimo niya kay Esther. No? Naay dakong saad ang Ginoo kaniya. So, mga bata, abi ninyo, kay nahadlok man gyud siya og maayo, pero pagkay balon niya ana mga bata, ikiigna niya si Mordecai. Igna niya na. Sulti si Mordecai dito. Na kinahanglan sila dito mag-fasting or magpuasa og 3 ka adlaw kay kami usab dinhi kauban ang akong mga kanang mga servant girls or mga babae na ako na mga katabang ingon siya na magpuasa pud mi og 3 ka adlaw. Mangayo mi og tabang sa Ginoo. Natabangan mi niya sa kaninga sitwasyon. Dili lang kay kami ang tabangan, ang tibuok na kong banay, ang mga Hudeo, para malikay sila sa kamatayon. O tinuod man mga bata. Dili lang siya ang angayan na motawag sa Ginoo. Hasta ikaw ug ako, kinahanglan motawag ta sa Ginoo. Kung naatay mga problema, kinsa atong tawagan ang Ginoo. Ingon pa siya sa atong memory verse kagaina, di ba nag-ingon siya na sa Jeremiah 33 verse 3, sangpi pa ako og tubagon ko gayud ikaw, ipadayag ko kanimo ang kay bulungan ug katingalahang mga butang na wala nimo masayri. Mauna ang gisulti sa Jeremiah chapter 3 verse 33. O tinuod mga bata, sa ikatulo ka adlaw, abi ninyo, nahuman ang ilang fasting, nahuman ang ilang puasa. Ingon dayon si Esther, kini na ang higayon, patay kung patay, bahala na unsay mahitabo. Biduol siya dito sa hari. Mga bata, sa nadunggan ni kinsa ni Mordecai nan mi adto dito si Esther, mauna ang iyang gisulti, puti gayud niyang lipay kaayo sila mga bata. Tapok dahil niya ang kanang mga kaubanan niya mga Hudeo, ingon siya, dali mo diri, na ako isulti sa inyo ha. No? Lipay kaayo si Mordecai sa gisulti ni Esther. Bata, isa ka bata na naanay Jesus sa iyang kinabuhi. Gidawat na nimo siya na imo ang Ginoo maluluwa sa imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo na sa tanang higayon imo gayon siyang sampiton. Kung unsa man ang imong problema, di ba? Sama na sa gikaingon nato gaina sa Jeremiah chapter 33 verse 3, ingon siya na imo ang Ginoo maluluwa sa imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo na sa tanang higayon imo gayon siyang sampiton. Kung unsa man ang imong problema, di ba? Sama na sa gikaingon nato gaina sa Jeremiah chapter 33 verse 3, ingon siya na unsa? Sampita ako og tubagon ko gayud ikaw, ipadayag ko kanimo ang
kahibulungan ug katingalahang mga butang na wala nimo masayri. Bata, unya pagkahuman sa ato ang klase, kaingon siya na sampito nato siya. Mag-ampo ta sa iyaha. Isulat ang imuhang mga paampuan o gusto ampuan. Kay ang Ginoo naa siya tulo ka tubag. Oo, dili. Maghulat. Paghulat or maghulat. So, mauna ang tubag sa Ginoo sa imuha. Tingali ang imong paampuan, magpaibot og ngipon. Ang tubag sa Ginoo sa imuha, oo, kay disturbo na siya sa imuhang pag-eskwela kung magsakit dili ka study. Or magpapalit og bike, ingon ang Ginoo sa imuha. Paghulat, kay wala pa'y kwarta, maghulat ka, kay wala pa'y budget para din ha. O dili ka, mupalit og bago nga sanina, ingon ang Ginoo, dili, kay daghan ka kayo og sanina. Sa anang pamaagi, mga bata, tumagon ka sa Ginoo. O tinuod man mga bata, kung ikaw wala ka pa'y Jesus sa imuhang kasing-kasing, ang gusto sa Ginoo na imuha siya sampiton karon. Unsa ang gisulti sa Roma chapter 10 verse 13, ang iyahang giingon. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. So, sangpita ang pangalan. Dawata si Jesus dinha sa imong kasing-kasing, isip imuhang manluluwas para sa imuhang mga sala. Sa anang pamaagi bata, ikaw ug ako, ikaw na midawat kaniya. Kung may pangayuong ka sa iya, andam siya maminaw kanimo. Bata, mauna siya ang atong story karong adlaw. O sa sunod na higayon, magkita-kita na sabta. Okay? Bye-bye! Hello kids! Balik si Teacher Maylene. Alam sa mga pangutana, kumusta ang episode karon? Imo bang na-enjoy? Ang memory verse, mura lang og cellphone mo. Ang cellphone ang hinahanglan og load. Signal o internet aron ka makatawag. Pero ang memory verse nagingon, call unto me and I will answer thee. Moka na ang isulti sa Jeremiah chapter 3 verse 33. Wala nang hinahanglan og cellphone. I-charge. Wala nang hinahanglan og internet, load o signal. Tawag ang Ginoo kay siya magatubag kanimo. Ni ata lang ka simple. Tawagon mo siya with all your heart. Ang Bible lesson, imo bang nasabtan? Ug na recall ka, nabutang ka sa sitwasyon sa unang panahon? Ang pangutana ni teacher, imo habang natubag? Ang una nga pangutana, unsay gibuhat ni Mordecai sa dihang nabasa niya ang bagong sugo sa hari? Nahinumduman pa ba nimo? Yes, bata, ang iyang gibuhat, nagsuot siya o sackcloth, palit sa kanding. Bukan ang tawag sa ilang panahon sa una. O gibutangan niya o abog ang iyang ulo. O nihilang siya kusog kaayo. Perti niyang buula. Ang ikaduhang pangutana. O sa gibuhat ni Esther ang masayran ang sitwasyon ni Mordecai. Gipadalaan niya o sulubuon. Aron, mangutana kang Mordecai sa unsa ang iyahang sitwasyon. Ug ang ikatulo bata na pangutana. Unsay buhaton nimo kung ikaw dunay problema o kalisod sa kinabuhi? Ayaw kalimot bata sa tubag nga mag-ampo ka. Mangayo kag tabang sa Ginoo nga ikaw tabangan ug saligi siya nga siya magatubag, magatabang kanimo sa kahibulungang pamaagi aron ang imuhang kalisod o problema masolusyonan. Magagamit siya og tawo
aron ikaw matabangan. Usahay ang sitwasyon dili nimo matagnaan tungod kay ang Ginoo nagapambuhat sa imong kinabuhi. Nanghinaot ko nga na-bless ka ug imong i-share ang atong episode karon. God bless you. Until next time.